naidun. Ada naidun no ka? Ataya ulikan ka ng kono nga ni ko ng pida kay Leo supong kay. Tet atay poso dagda, tubag liyan ako. Tet atay kom lugoran. Bulugaw kan ping kono den ngip tulada. Mama atay poso dagda sim sira kono ng luguma. Atay na duto ngolo Leo supo pa. Sasa atay kita. Oh, Bible ada dungun na ini. Ay ko la, naluk mana bayi bermata mana? Ali da konan kayu na Leo sumira gina do. Ah, baya kapil kamay. Tino niya kampin na kama. Nakabing ko na maluk kasing kaman. Oh, kono nga yung sepoti ito ng bandong di. Oh, adam pa baya. Ang pila ngono niya ruit grado ka. Gato gato ala ruya gato gato. So, grabe tandang mga tulalak po. Bible o kay ludo ni. Mama luha ko sino mahab gato. Ayabang bayo mo, nuliyo sumabo. Sebab para sa ali da konan Leo siyem adilagi. Sampa na ilang nali da konan Leo siyem no. Kaya na bitaw ko. Kaya jan. Atay kapitan darap. Atay, luyo mong kayo pakto ng pida. Kay kita po kayo. No biliyo siyang tagada.